Basta ka mo, ano yan, sabi niyo alagad sa kangin Telefon Morales, and then my partner sabi na ako dari si Juan Didayat, kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kaisunan mo na importante, atong papanalangin o pagsampit, pag-ampo nga ito sa labaw magkagahom. Lord, thank you kayo sa imong gihatagan na mong grasya. Matag-adlaw. Thank you kayo, Lord. Bueno, dito magangan, ang suot ang pagkatong katagan ng pagtagan ng pinadakin sa kababae, yung nagpatago lang sa ngan nga Ludi. Kinigibawatan ang doon sa radyo ni Ri Arellano. Kaisunan ang atong sender, si Ludi. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga sobra ka hambugiro nga hangtod ang mga personal na kaayong butang ipanghambog pa. Pero araw inyo kay masayra ng akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Sikapin mo, pilitin mong tibayan ang iyong puso dahil ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na Uy! Tama lagi ka diha. Ganina ka ra diha? Huwag ka mo duty? Duty man. Kunya nga na pa mga diha. Apin ako nilakaw na ka, uy. Ay, relax lang, God. Maka lang. Bala ka mo. O niya, ma-football kasi mong trabaho makal patana. Auswagi ng football. Di ba? Manupik sila siling tukog. Wala kay bawo kung unsa ko kalakas sa among gitrabahoan. Manang magkinto gyud sila na ako. Mao ba kuyawan no magkinto jud sila? Ako pa. Sa ko lang gisulti sa management nga taktakon ko kanang tawhana. Ako na bang management, ako mo tak dayon. Sobo diha bugiro abay ni mo jigo di man taong ka naliwat uy. Siyempre, sa akong amahang gwapo. Ayaw na lang diha jigo, mura sa jug ko wag makailas imong amahanda. Nalimot ka silingan na ta kani adto. Kanang imong papa mag-adtuan nas amo adto na magutangan. Ay kani adto ra man to dahi pero karon wa no. Wa na syempre kay minyo naman ta. Ang ako imo naman mao tingali na purpose nimo no kung ngano gipakaslan ko nimo no. Wa kung tao. Ay nalanta nimo jigo. Kun na siya ba? Unha gyud ra niyo. Ikaw ba magpasidaan lang ko nimo ha. Sa manadang. Kanang imong hambog ba ug ingon man kanang imong butbot. Pahinay-hinayin na uy. Paghinay-hinay. Huwag ka kasabot ha. Gihimo ka lang electric fan sa atong mga silingan. Anong taon? Alimot ani sa ila, manawag din na sila sa imungan. Ano malagay? Ikaw lagi mo nilang electric fan. Kay mas nindot kuno ka kay kusog imong hangin. Selong. Sige, panghambog pa. Huwag ka mahibawang gitawag na ka sa atong mga silingan og 3D. Unsa na 3D tulok adlaw? 3D electric fan. Nya. Hoy, kamo ba? Ay mo pagkuyog ni Bitoy ha? Ano man daw? Standard ba sa to siya? Unsay standard? Standard electric fan. Mao nang ayaw mo pagkuyog kay ug magkuyog mong duha, kuyog mga palid ng mga tao. Makidot. Okay, nag-abot na sa ding duha ay. Sinsya na ka na ha? Ay, kumula ka. Kaning imong tindahan, imuon na niya ning department store. Ay, pastilan. Kapobre biya tao. Kung ako'y mo ingno ng salod, kung ako, baligan lang ko ng esos. Bisag mo rin mall. Oh, mall. Oh, wa na. Wa na gyud taon. Tigo ba? Na sugod ng hangin. Kani kusog pa ning Kristen. Pero hoy, siguruan ninyo ha nga dili lupad ding akong tindahan ha. Wala ka ng salod. Kay kaning yung hangin na ni, mura na nakutot. Bida utot niya. Huwag ka kay bawa kung kinsay naghimo anang mall o bisya? Ay, pakawaw do. Kay ka na tagayana, nagludlod taon na ako nga. Makatukod silang sana. Kay, ugwa kumutando. Di na makatukod na rin. Bida utot. Mga ikaw, ay na pagpangatuga-tuga pa. Kay dito ka magsilbi na ko. Ha? Wa pa ka ba tao do? Nga mao'y mo guba sa akong record. Be, klarohon nun tato. Klarohon tani. Unsa gyud topic nato, be? Bisan unsa? Bisan ang mga karama taong mga karaan ato na hisgutan. Kana da, nindot ni da. Ay, bebe, sa specific topic yun na to, ani, be? Ay, kanang mga panahon kani adto nga karaang mga tao. Bisan unsa sa karaan. Samot ang pildi na mo daan. Ha? Kay, nay, kanang wala pa ng mga daan. Wala na. Iningaw nga. Oo na.
please, karaan, mao ni karaan na nga. Ay, bisan ang artist, maglisod og drawing ani. Kaya, tanaw si mo na. Totoo kayo, ha? Ha, murag daghan kay sisi. Ha? Dugay na ka ng naunga. Bitaw no, Max, ay. Kanang imong naong ba? Mo ding parat kay kag naong kay gitug ka naman na nagsisi. Kung misot gani mong pinakakaraan, no? Naalata na Biblia. Ay. Abot nagbibili ay. Mao na'y pinagkanindot na topic about sa Ginoo na. Kana. Sige, sige. Mao. Katos Barabas ba? Ari to sa magpangayuan akong Lord. Luhod but-but na ko ito. Sipot. Giun sa man mo pagkaibaw nga but ha? Pagklaro ha? Recorded by X Thunder Gaming. Oy. Ayaw mo pag-away din ha. Pulos na ni binut-but ato. Way maninood ha. Ano ba nagsay? Ano ka? Ano ka ni si tao? Unsay ako. Ay, wala lagi mag-away. Pamut-butaw ning ato ron. Pamauli mo dito ay. Sa muka ninyo. Oy, Max. Mas nagtukas, bugan ka ha? Ako, labaw na ko. Oo, nga asa ka kung sibog, di mo no? O saman, ha? Warakas kumingking taon ako, si Kambugiro ay taon, oy. May nang akong pagkambugiro kay honest pa ko. Honest ba? Natinudanon. Oh. Usa may naka-honest ni mo? Ngamiang ko ni ka nga, hambugiro ka? Ha? O di naman este pa isulti o ang kuno ni mo sa kadaghanan nga hambugiro ka? Kaya ang tanang imong mga gipanulti, ha? O tanan imong gibuhat, ulos na hilambog. Kung sa lili na kinanglan mo sulti, baka sabod ka? Bebe. Magbugbuhat ay. Lakaw, panibata mo. Way ayo. Way manugo ka nga atong tindahan. Way halin. Panibat mo! O misukol na, butang. Kamo ba, nagtuo mong naamoy makuha ang kaayuhan ang inyong paghinambog, ha? Wa, uy, ang resulta na hinuo, no? Daghan maglagot ninyo. Unya, ug naay maglagot ninyo, nga labaw pang turtugok ug utok ninyo, pamusilon uroy mo, ha? Tungod kay naglagot ninyo hinambog. Aw, langit diretso. Giun sa mo pag siguro nga langit ha, malangit ha. Suod mo yung Pedro. Ilo na jigoy, hal-hal ka lang. Tinubab to. Sus, kamo tingaling satanas. Kay mao man ay hari-hari sa mga bakakon, sa mga butbuton nga sama nimo. Hala sige, aron kuhaon na kas imong hari nga si satanas pag hinambog pa, pag binutbut pa. Porque sabes que te quiero, tú sabes que estás en tu derecho. Lagi panghambog na ba na ni Noy Jigo dito sa tindahan ni ng salud ay? Nga naman, o sa bayang ipanghambog? Nga ikaw ko no, ang pinakagwapa o pinakabuutan nga asawa. Dili pareha sa asawa ni Max nga sige lang ko pusta sa swerte rin sa way daog-daog. Mao ba? Oo, pero libog lang ko. Uy, unsa may gilib ka nimo? Ingon magud kagani ato nga dili na patuan ang gisulti ni Jigo kay pulos butbut. Dili man sa ingon nga dili tinuod ang tanan niyang gipanulti. Naman say tinuod pod. Sama sa unsa di ay nang? Kana iyang giingon nga buutan ko, kana tinuod man na. Pero iya lang gipasubraan. Unsa pa man na iyang gipanulti di ay didto di ay. Kuanang kanang ingon siya, dili ko kuno mahitabo nga makabiya kaniya, kay in love ko kuno kaayo kaniya. Og di gyud na siya mag-usab ang iyang batasan nga hambugero kayo, layasan ko na tawhana. Unya, Basta lagi. Unya unsa pa may lain niyang gipanulti? ingon lagi siya nga, dili ko ka makabiya niya kay gawas nga in love kuno kaayo kaniya, magpangita kuno ka sa iyang kuan bunal. Sa? Mama na iyang gipangambog dito. Dako gud ko na siya bunal nang. Dito ano uy? Tinuod na nang. Ambot. Ingon pa man ganit siya nga, human na Ginger, ilang tandayon kuno kay ni kaugma. Ano tawhana uy? Karon lang gyud ka. Unsa pa may iyang lain gisulti? Ingon siya, mura kuno kag mabuang kun makatilaw ka na sa iya. Unsa? Amaw ni tawhanan, di pakauwawan na gyud ko. Karon lang gyud ka. Kanta-kanta pa ay. Katula, taka lang, atron ka. Karon ka na akong animala ka. Hoy! Diego! What? Unsa ha? Ay kung siga-sigayan ni mong matahan, mari ka. Duol day na ako. Duol dayon. Dali kay dako kay kagsa na ako. Duol.
Unsa man siya? Unsa man taong oy? Kung tanan kag unsa ha? Ikaw mo hanggaw kay kasanan ha. Nagpakauwaw ka lang gidako. Ano man? Unsa ni ka tinuod ang imong gipanabi ha? Nga mabuang ko ang imo kay sobra ka dako ha? Tinuod na, kahilas nimo. Mas dako pa man gaya ng kumingkings bata. Recorded by X Thunder Gaming. Nahibaw ka bag unsa ni kada kung kauwawan imong gibuhat nako ha? Mga personal nga butang imong gipanabi. Unsa ka maglasihas pagkatao? Uy, hasta ko giamong pa ko nimo. Ay, sus! Wala ba yun ay oy? Unsa na? Ikaw wa ra nimo kay baga ka magnaong. Unsa man taong ka? Oy, relax lang, Di go. kay madag relax ha? Kay nauwaw kay ko lupig pa imong gipost sa Facebook ni. Unsa i-post? Wa mo na i-post, oy. Unsa wa? Wa bitaw. Wa lagi. Pero mas grabe pa imong gibuhat kay ato yung mga silingan imong gipagsultihan animal gyud kay kastanan. Ay, nanagunan. Mayroon kayo ng pagka-problema, ha? Gamay ha, di gamihan ka ana nga pwede magkag-ikihan ako ana ha. Very small, right? Pasalamat taga kay imo kong asawa. Ug nalain pa kang tao gikihat ana ka do. Aw, may noon. Aw, sa! Ne karaan. Huh? Ha? Di ka gyud gani mag-usab anang imong batasan. Magpadayon pa gani ka anang imong pagkahambugero ug pagkabutbuton, layasan ta ka. Oh, come on. Huwag ko magbinuang mo. Sige, ipadayon gyud na. Makita mo yung tatag ani ba? Oh, day. Unsay day? Ano na ginuto na oh, man ay talent to. Talent si mong mata. Kanus agutan mahitabo nga nahimong talent ang pagpanghambog ug pagpamutmut ha kanus alang. Ay, abi Basta mo. timan ini ha, magkadungugan ko chigo. Layasan tagid ka, promise. Mao niya akong problema kay bisag giunsa na akong badlong akong bana mugawas yung pagahambugiro o pagabutbuton unsaon ko man ni siya uy lakay tambal ani nga pwede lang ipatubar mo gini problema na ako unsa man kamo ang pasultihon Ludi. Okay, ang sender nato karong adlaw. At ato sender ati pres kaning Si? Sinday Lodi. Ludi. Oh, simpor man kani iyang problema. problema Kani nga naman. iyang bana nga butbuton kayo. Oh. Tanang mga istorya pros butbut. Mao ning lagot oo. kay ati pres. Iya ni gipalayas yung bana taon. Iya sa ni kinaiya no kanang Oh, butbuton butbuton kayo. Tanan gyud kayo sa ayaw lang gyud ko. Ay lang gud na di ginuta dai na katapusan niyang istorya. Ay lang na di ginuta dai. Mao man akong talent ko ron niya. Talent si mo bata kanu sa bitabo nga mahimo talent ang pagpaghambog, pagpamutmot. Kanu ka? Yan, kinaiya pod. Oh, tinuan Kinaiya. ni ha? Makadungog pa gali ko Jigo. Adi para Jigo Castro, amigo man nato. Layawan ta na. Lawayan ta. Lawayan tika ha, promise. Lawayan tika, lawayan. Lawayan. Kada bang murag ludan sig kadungog ka. Unya to. Layawan. Layasan. Layawan mo gigas Ibugo yung lawayan. Ibugo. Abi ba kadang mo sign siya more at pres ba niya yung lawayan. Layasan di ay. Layasan. Oh, mao na diha ang problema Unya? ta siya. Ano yan ba na ba? Sa din pangutana diha ba? Ano ang problema Ang diha? kani importante ko ning sinabtan na sa magtiayon. Ah, kana- Labi na karong ini pag-record nato nga nagsingabot na ang ni atas panahon sa Misa de Gallo. Kay kani pag-record nato 16 man ta sa December. Aha. Kung ari ka diri sa panultihon 12 verse 18. Ah. Ang pagpatakag sulti makahimog lalom nga samad sama sa espada. Aha. Apan ang mga pulo nga maalamon makaalim sa mga samad. Kung ari po ka diri sa Isaías 32 versikulo 6. Ah. Gingon diri ay kay ang sulti sa buang-buang pulos walay hinungdan ug dautan siya nga laraw. Ang iyang buhat ug sulti pulos pagbugal-bugal sa Ginoo. Aha. Wala niya pakana ang gigutom o painuma ang giuhaw. Sa ato ba puro kadaot ang iyang mga intensyon lan. Aha. Lude, isip ikaw may pares, ikaw may asawa, ikaw may kauban, pantunon ko mo na imong bana. Ayaw gyud pala ani kag magdahan ang yang kinaiya, dili maayo na binagnaa ka mo yung mga anak, ingon niya nga kinsa nang anak ng Rani, ikabuutan sa para siya anak ng Lude, liwat ang bana. Oh no. Kinsa nang anak ni Rani kabuutan. Pilay uyab upat. Kanagan ko. Kinsa man ang anak? Huwag amahan. Bayo!
Walo ko rin sa walo. Maritis ko. Ano di kay ano importante mahinom dom itong gulyat no ni atong pag-record nato karon. Katong breaking news nga duha ka anak ug usa ka asawa. Record na to gagibalik ang attorney, grabe kay to. Ni ato pag-record karon, gipusil niya yang asawa. Manablan lang siguro to siya bam. Ang iyang tuyo ato bam no sa ako daw na hutdo niya yung pamilya, ini kamatay sa iyang pamilya, maghikog to siya. Pero wa niya tuyo kay tuan, tapsing-tapsingan lang iyang mga anak taon. Nag-atake siya may gatake. Ang unsay nga ini ang kada bitaw nadungog nako sa charismatic nga healing seminar. Gingon lagi kay makonsider man nato na sakit kay putol man pikas ti ilan niya kani suspect lan. Gingon lagi dito nga kung masakit ikaw kay pung pa sa anak bisag ni ana ilang papa pero maayo do kay batasan ilang papa murag naburido ilang sukad nga siya dili na makalarga sa abroad kay ani ni ana gari kuno ni papa kausa nga surinak nga wadyo kuno wa ko kapatiwas na mog eskwela mo nang siya nga bisag unsa kuno kasalbahe ilang papa dili gyud siya kaingon nga muna kay no nya ang iyar man usa ka anak ba lumargahay ra ba to di ba Ugma, umalarga sa abroad. Lagi, Apon mo lagi gulyat, ang masakit kuno tao matupat ng hiling seminar, kung masakit kita, dili siya punishment, kung dili a calling. Pero kung yung kag-calling yun sa death, kung masakit kita niya, mamatay kita, nga ito kung misyon, ato padayon sa langit. Pero kung masakit kita, nga dili kita mamatay, it is a calling, anhi ang ato ang mamaybuhat ipadayon sa kalibutan. Ana. May man si Rani. Ba nga mo palit ko kag slat ni Father Ciano Obod. May man si Rani kini amas gito og true religion. Ano? Oy, ang award ug ba? Awarding ra ug ba? Charles. Og mao to kong ingon inday nga pantunan gini mong bana kay aron sa ingon dunay kausa inyong Bam, ikaw ba mo award bang gyud ka? Di ba? Ugma, mga award mo kasi mga tao. Wa pa gyud ka kasuway nga ni award ka diri sa speakers recording no kani sa side. Ay, award nga fake mo na yung award. Katong yung best actor niya si Sir Ariel Moy Spinner. Mao yung best actor. Yun ang gani best actor niya nga sound man. Panayon ba? Sige ba? Inday, kanang badlunga ganay mong banaw niya. Sa ako nang gingon, kining atong gipangbasa dire kay wala di ayong ikadulot. Way katag. Importante manggod sa managtiayon ang pagsinabtanay. Pero ang ako lang libad ani sa diyang bana bam kay dili ba kay hingaway iya butbut ra gid iya. Pamutbut ra gid iya. Wa man ay kaso kung butbut ra. Kanang hambog-hambog. Basta kay nahibaw ka nga butbuton ana tuo. Di ba? Kisaw na kanang kay baw ka butbuton siya. Mo tubag man ka di press mo ka. Sus di barko ni Agi pagtingog sa barko buot. Naon mo na sa una. Karon ay sa nagdunan na butbuton ng tawana. Di nahibaw ka na lagtuo. Manay bitog sa kuan pa sa ko pang mama kanang basi komedya to iya dang tinuod. Inanapot. Oo. Sa ato pag mo butbuton ate press mananglita no ikasugat mo kay nga butbuton no mingon siya nga love sa nimo dili kay kakatuo kay butbuton man siya. Ina na to butbut. Og ako kuno ingno na nagulyat no. Nga kan labo na ko admire ron sa Facebook. Kahapon yung adlaw kadawat siyang mensahe. Ingon siya ko musulti ko nimo sa tinuod na kong gibati mo tuo ka. Akong gingnan nga kanang nang unyar ta mo storyana dong. Kay palitang unyar ta mo storyana dong dili din sa phone sa personal gyud. Kay panalita mo katubang og 72 wad ko kamatikod nga dunay laki na higugman ako. Naluoy noon. Asa to pa kani ingon siya ba mga I love you babina niya. Ang boyfriend karon di ka mo tuo nga love kanya. Ako dili ko mingon nga higugma kay dili na may tabo nga ang laki mahigugma og bayot. Pero mingon kag luoy kung imong sabton ang kaluoy nagdagod gyapon og gugma. Pero bang ano mang naay mga lalaki mo pagkasal og bayot be? Bayot sa daoy. Dili oy nasa na ilay. Nasa na ilay tuyo. Ang laki pagka nay tendency nga bayot po na. Di ba? Dili ka pakasal uy kung laki di ka tinuod. Dili uy. Gawas sa ana. Dili makig-live in makig-uyab ka pero kasal dili uy. Pero gawas ana. Ambutan ka. Gawas og babae ati pres no. Mao ra gyapon istorya ha. Murag dili kayo murag hilas. Pero lagi kung panalitan pareha gapon kung babae nga makiguan murag doon na gapon ay gamay. May pakalakin-on sa siya. Inanapot. Pero ang ako nila masabtan, nasimang naman at istorya, no? Ako nila masabtan, kung ang babae,
kung ang lalaki Laki? o bayot, usay ang laki, doon lang yung pa sa bayot, panglitan, Oo, financial. naa. Ang dili ko masabtan, kung babae o tumboy, kayo usay, ang babae may mo gasto sa Gasto? tumboy, nalibog ko. Uy, tingali. Labi na ako i-blackmail. Aga na ako ni blackmail Oo. mo nga. Oy, ako ni pakita ang imong nude nga picture, no, di ba? Kana tingali, pero uguan lang di tingali, uy. Balik ka. Okay, balik ka. Ay, Inday. balik ba? May balik. Sige, Sige, sa taguli. Ingulo bitya gahapon ko mutuo ba siya gisulti niya yang gibati nga rin ako. Oh, yan, yun sa mo. Ang kung tanaw no sa kadako ng iya. Yang gibati ba? Sama pa ko na dito naman noon. Kuna ko ang puzzle, tiho.